It's 3:50 a.m. It's almost 4 and we're going to the public market. Kay mupalit mi og breakfast since out of stock na mi. So I just finished my work. Di ko masugot na si Cassie Ramulakaw usa at this time sa merkado. And then we did not use the car yet kay wala pa na mo pa change oil. And also we love walking because it's exercise. It burns the fats in our body. Not every fats. Ako. I don't have fats to burn, bro. We usually buy stuff at this time. Kay fresh pa ang mga palitunon sa public market. Ang mingaw pa sad. Kumingaw pa ako ng samok. Wala kay kailog sa kuan sa isda. So ngit-ngit to jud kaayo karon no kay alas 3 pa sa kadlawon. Bless ra ang mga tao. Di masad noon delikado diri sa among place. So okay ra kayo nga maglakaw-lakaw. I won't allow it na ikaw ra mo lakaw. Madlok sad ko gapuro usong lakaw. So we're just gonna show you a little bit of our morning. She's gonna cook me breakfast. Ngit-ngit to kay guys. Since 4 a.m. pa. Dali na kami nahuman sa merkado kay walay tao. Gamay ra kay tao. So padulan mo uli. Kaya sa kaya mo uli. Dali ra gid kayo mo human basta sayo kay dong sa merkado. Dali ra kayo mo magpalit. Ikaw may gwapo anong video halak. Borog lain mo kita. Dili manggod. Lain dili ko tanawon di alam. Oh, gani ko nakita ganina. Oh, nako ano. Ganina guys, nauwanan mi. Stars, eh. Nauwanan mi ganina kay dagom kayo karon dagan kay stars. Thank you Lord for the stars. Oh, no. Oh, nagagiro. Ayo pagaro-garo. Sorry. Sorry. Sorry na. Sorry na. Garo-garo sakit. Agay. Kurog lagi ka love. Ikurog ka do love. Ano ba? Taga-kuhan love. Ga 3 a.m. challenge ani. Pero 4 na. Oo naman kayo magkuha na mong balay ang merkado. So, usahay na masakyanan niyo. Daghan siya kami paliton. Pero karon kay gamay ramang paliton. So, lakaw-lakaw sa ito. Pag-break time pa makasave og gas. May buntag. Sit. Very good. Good boy. Huy! Go. Good boy. Yan naman ka. Oras mo. Okay na? Asa daw, pakita ko. Balik ka. Oh. Kana ba? Ayun na, pila siguro. Pila to na balik. Kapangitag na yung clip na dili siya may anak kayo. Lain kita na. Siya ka ng... Sige. Oh, steady ka pa siya. Naman din mo niya akong gipangkon. Pangpon. Ayaga kayo. Coffee. Init pa ang kwan guys, ang bread. Morning kay mo palit mo yung bread kay init pa. Mag-breakfast may around naroon sa na time around 5 or 4 a.m. kay
dili pa may mag-meal ana. So coffee sa and bread sa buhatan, and then mga later on like 9 or 8 a.m. ana na may mag-meal. Siya gyapon magluto. Okay, di ko maluto guys. Kamo mo maluto. O rice. Sa rice cooker, pwede na. Sama ka malong agaw dili rice cooker. So now while he's working, I am going to cook something for breakfast. And we only bought some eggs, buwad, his favorite. Corned beef, then rice. So I'm gonna show you how I cook. It's very simple. You don't need to have a skill or something or special talent. Just have to cook it. So mo na yung mga soldan guys, nagiluto ni kasi dami kayo muluto. Okay bebe. Simple jud kayo masudan kara buntag kay nila usahay tusino, usahay bitlog, usahay kani. Bisis lami kayo kay simple ra. So kadyon nagkailaman ni kasi kay nausog gyud akong goal na gusto na ko mas simple na lang. Ito din mong goals na. Kanang gusto ko na ako tanan nga gusto Like ko what? Tanan? hindi siya gusto tanan pero wala ko goal dito ko na gusto rin ako makakaan ba muhasol ba hantod makakuha ko ng makita na ko sa social media ng mga Lamborghini may nga Ngayon sa wala man say sayop nga mo dream big ka. Pero kung sa gihatag sa Ginoo mo gyud. Pasabot wala kay contentment sa una. Diba ka if na kay contentment sa imong life, masatagan pa jud kag more sa Ginoo. makagano Masatagan pa jud kag more blessing niya, mas more pa sa imong kung sa inaan mo karon. Like mag-expect ka nga mao ra nimo gusto, like simple la. Pero ang ihatag sa Ginoo mas more pa di ay. Pareha karon. Ikaw ba? Da. Wala lagi. But I saw you and mommy were playing last night. You were like this and bounce. Hindi nga lang papa. Hey. Mana yung Brother Phillips? Kusog yung pabibi. Gapo mo yung pala. Gusto niyo ako.